Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo uban sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw ug panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno maghatag untag tinuod nga pagtagad sa mga kabus o mga nanginahanglan karon sa atong katilingban, labi na gyud sa mga masakiton. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi nining atong mga proyekto, paghatag og mga donations o pagpalit ani ato mga raffle tickets, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagpahiuli sa kinaiya sa tao, labaw sa iyang dungog sa sinugdan, tanawa ang sakramento sa imong gugma nga dili matukib, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong walay hunong nga grasya ug panalangin, diha kanila nga imong gibag-o pinaagi sa misteryo sa bunyag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon, mga igsuon, kun aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan, mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel
nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Humani ini gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya, nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Ang mga kayuan sa Ginoo, awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinodanon. Kay nagingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong giligon, ang imong kamatinodanon. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot maguban, kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magaligon kaniya. Hangtod sa kahangturan,
matud-anon ug akong kaluoy mag-uban kaniya ug sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ang akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Ang dusa sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human sa Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, og walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Mao ni ang reaksyon sa katawhan sa dihang giluwas sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, niya luwas pa gid sila sa ilang pagbakta sa disyerto 40 ka tuig, o sa pagsulod nila sa promised land, gibuntog sa Ginoo ang mga nasod nga nagpuyo didto aron sila nay manag-iya sa promised land. Grabe kayo ang gibuhat sa Ginoo. Mao nay gihisgutan diri sa unang pagbasa, gisaysay ni San Pablo ang history giunsa sila pag luwas sa Ginoo, og gihimuan sila hari nga 40 ka dalaygon nga mao si Hari David. Didto gyud ning murag ning usbong og maayo ang
gahom sa mga tao nga kanhi ulipon didto sa Ehipto nahimo ng dako kayong nasod ug gamhanan kaayo nga gingharian. Apan sa dihang naggunob ang maong gingharian nga murag na discourage na ang mga tao katong ilang kaning nabihag na pod sila, lain-laing nasod labi na sa Babylonia, exile na sila, nangandoy sila og lain na sang David o gisaaran sila sa Ginoo nga dunay motumaw nga usa na sad kahari nga labaw pa ni Hari David pero kaliwat siya ni Hari David tungod kay ang iyang gingharian dili na gyud matapos, dili pareha sa gingharian ni Hari David, gingharian ni Solomon nga nangatapos sila. Kining maong hari na kaliwat ni David dili matapos ang iyang gingharian. Ug matod pa ni San Pablo, mauna ni si Jesus. Lingay mong tupad na mutuo ka nga si Jesus dili na gyud na matapos iyang gingharian. Pangutan na ba? To. Unyag mutuo mo nga ang gingharian ni Jesus di na matapos. Nya kita nagtuo man ta, kita mga Katoliko, mga Kristiyano, nga kining simbahan na Katoliko mao man ni ang atong gitawag og ang gingharian ni Jesus, gitawag pag gani natog lawas ni Jesus. Mutuo mo nga dili. Sige. Ditso pag iko kahuman. Mutuo mo na kanang imong tupad dili na matapos. Kay mao man na siya ang simbahan, kanang imong tupad mao man na ang simbahan. Mutuo mo nga di na matapos. Gaduha-duha na. Gaduha-duha na. Sugod nagduha-duha. Mao na ang pagtuo nga gusto ni Jesus atong bansayon, mao ang pagtuo nga gibansay sa mga apostoles. Ang mga apostoles boy atong mga models nya on top of them mao ang mahal nga Birhen Maria. Kay ang the perfect apostle of Jesus mao gyud si Mama Mary. Nya mao na sila atong models. Ug unsa may modeling nga gusto ni Jesus, insa kinahanglan mga ambisyon gyud mo nga mahisama mo sa inyong maestro. Kamong mga tinun-an, kinahanglan mga ambisyon mong kaabot mo sa level sa inyong maestro. Linya na sa di mong tupad na nakaabot na ka sa level ni Kristo. Hay may inyong naabot level ni Kristo o level sa demonyo? Sige, ari lang sa ta mag-istorya sa paghigugma lang, kanang paghigugma. Unsa may inyo rong naabot, level ni Kristo o level sa demonyo? Ang level ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway, dili lang ang imong higala. Ang sayawa, higugmaa imong higala, dumti imong kaaway. Asa man mo ron, ana? Kana. Nindot ta kay na i-check. Naa gani kay gi ayran or wa nimo higugmaa karon, bisag usa lang ka tawo, naa pa ka sa level sa demonyo nga higugma, nga gugma. Pero imo na ganing higugma ang tanan, apil na tong nagpasakit nimo, kana Ginoo na ng imong gugma, Diyos no na. Nyagwap ka na, desisyon. Sa atorong mga politicians, kinsa Manila ang murag na anas level sa Ginoo nga gugma, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kana, panid-i na.
Panid kay ang mahimong manluluwa sa Pilipinas kadto rang nakaabot na sa level sa kang Kristong paghigugma. Kay siya may manluluwas ang maghimo taglaing level or standards dili na gid na makaluwas, makatiwas na. Mao na siya makaimpas, makatiwas sa atong kalisod. Mao nang musamot ang atong kalisod basta wa ta sa level sa paghigugma. Karon ari na sa tas pag-alagad. Pag-alagad si Hesus nihugas sa tiil sa iyang mga disipulo. Kamong mga asawa, iguli ninyo sa inyo, kinsay mohugas sa tiil sa inyong bana, taas ang kamot. Ba? Ayaw sa mo pagbalibad kamong way bana, kamo bang naibana ba? Sa masad mo nga mo. Da naman na selfie ti inyo. Nihisgot gani ko, kinsay mohugas sa tiil sa inyong bana. Mingo mo nun, wa man mi bana. Ngano mo na imong itubag? Ay nalagtubag diha. Mahay-mahay masag ka. Di bitaw. Bebe. Kisa asawa din nga naapay bana. Ito na lagi ng klarohon. Kanang mga asawa nga naapay bana, kinsa ninyo ron ang musaad nga ako pa dir, muhugas na gyud ko sa tiil sa kong bana, ta sa kamot. Kana, congratulations. Na iduha ka buok. Aritas mga bana be, na may mga banag naong din mga kusmuron rabag naong. Kinsa man ang mga bana din nga muhugas na gyud tiil sa inyong asawa, taas kamot. Ala. Kana bang inig kaligo ba sa imong asawa baday ako say hugas sa imong tiil. Ka-sweet. Ingon sa imong asawa patiran tanong kanya. Asa tilag patiran ka? Basta gihugasan imong tiil. Kamo, mga ginikanan, kusog kay mo manghugas sa tiil, apil na slawa sa inyong mga anak katong gagmay pa. Karon, hapak. Ayaw na. Nganong inyo manang giusab? Ayaw usba. Hugasi, gyapon ang tiil. Naay nyo mga anak, sigduwa dito sa gawas niya, nang limpyo mo sa inyong hawanan, pagsulod, yatak-yatak dito, pati lapukab, hapak dayo, pakuputlong ko ng tiil ni mong buanga karon mga. Ayaw, hugasi lang ng agis iyang tiil. Nga hasta iyang tiil, hugasi, dong, murag hugaw imong tiil dong, ali dong be, atong hugasan. Siya ka nice ni mama, oy. Di ba? Unta, hikaw din hugaw-hugaw, kita ka din galimpyo, ikaw hugaw-hugaw, sa kanang buanga ka. Ayaw. Okay mo na. Ari na sa tas pagpanghatag, kanang pagpanghatag. Unsa may level sa pagpanghatag ni Kristo sa iyang pagkamanggihatagon, gihatag niya ang tanan, hastang to sa iyang dugo. Katapusang to siyang dugo iyang gihatag, bisag patay na siya, gidugsak iyang kilid, agas lang yapon ang dugo og tubig. Unsa may standard sa yawa, ihatag ang sobra. Ug naa kay sobra ihatag, pero wa kay sobra ayaw panghatag oy, alkansi ka. Mo nang kusog kita mo kusog kita mo kwenta. Unsa ka diha? Sige lang taghatag, siya, sige pangayo rin. Unsa mo na siya? Siniswerte. Mag-anad ng buang-buang dako, mag-anad. Patrabahuan na, kadagko ang mga lawas. Maunay mga yawanong pagpanghatag. Human ako nakahatag, katulo na ko nakahatag ang ilang panginhanglan. Karon ari lang yapon nato. Dito na sa uban oy. Nakasigi, nakong palit anang slot, anang pariana, sige nakong palit og slot. Dito na sana siya sa uban, pangayo. Di mo kusog mo subay-subay sa inyong nahatag. Ang Ginoo ra ba mga igsoon, no? Wag yun magsubay-subay, pila na ka volume sa hangin ang iyang gihatag nato. Pila na ka tuniladang tubig ang iyang gihatag nato. Pila na ka gravity sa adlaw, sa kainit nga iyang gihatag nato. Wa gid siya magsubay-subay, bisag ang atong health gani siya naghatag
ato lang gamiton sa pagpakasala. Sige tagkuyog sa yawa. Samtang healthy pa ta. Kusog kay magyawa-yawa. Nya inig kasakit, mobalik sa Ginoo. Nya inig ka-healed na sad, hala yawa-yawa na sad, panglibak na sad, hala, pamakak na sad, pangwarta na sad, sige na sad paningil anang utang, hala, pamulitika na sad, pamulitika, sige na sad, nya inig kasakit, Ginoo tabangi ko, inig ka ayo na sad, hala, pamulitika na sad, wa gyud pagpakabana sa ilang paghatag untag pangalagad, o gugma para sa ilang mga taong gisaad sa aran. Kinsa maron ang kusog kay manghatag o kusog kay moalagad sa mga kabos sa Pilipinas, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Secret na, pero hunahuna gina ninyo maayo, susiha og maayo. Kay moabot na ra ba ang eleksyon karong 2028, next year magsugod na ang pangumpanya, mailad na sad unya ta ni anang mga mangingilad kana mga yawanon nga mga politicians. Daghan kay na sila karon. Makita na nato sa ilang binuhatan. Mga tigpakaaron ingnon, buutan kun mangumpanya, purti kamangtas kun makalingkod na. Mga kawatan kaayo, mga bakakon kaayo iniglingkod na, pero inig pangumpanya muragyog mga karnero. Pertigyong buutana. Unsa may mga pipila katimaan ana. Una, mudaghan ang ilang kwarta, munindot ang ilang mga balay, ilang mga sakyanan, mudaghan og maayo kana mga mangtas na. Ikaduha, naa na sila mga project, butangan gina nila sa ilangan og ilang mga naong. Magsigi gina sila pamutang anang ilangan og naong kana mga mangtas na. Nya panahon sa eleksyon, kusog kay na sila manghatag gina sila, unsa imong pangayon, ihatag yon. Pero panahon sa ilang paglingkod, mingaw kayo, lisod kay na sila pangitaon. Kana, ato nang obserbahan. Naa naman ang social media, naasa na sa atong palibot, makita nato, hinay-hinay na tagtanaw. Haron, di ta mailad. Pangitao nato katong liwat ni Hesus. Diha sa social media na idaghang mobas nako, ikaw pader mo panig kaning maong mga kuan, mga Duterte ana. Dili na moy akong punto. Ang akong punto iyagyag nato unsay ilang binuhatan. Na kanang maduol-duol sa binuhatan ni Hesus nga atong manluluwas. Kinsa may duol-duol karon sa binuhatan ni Hesus, atong suportahan. Kinsa tong layo kaayo, ato na lang ng taktakon. Ingka padir unya wa gyud duol-duol, di na tinuod. Naa gyud duol-duol. Ay sad kun yung ilara nga wa gyud. Bisan gani kanang imong tupad, lingi as imong wa. Lingi sa imong wa, ingna duol-duol ka. Ana, pila ka percentage, moingon siya mga 3%. Lingi sa imong tuo. Ingna duol-duol ka, mingon siya, mga pila, 5%. Ana ko suporta nimo. Di ba, ana? Pareha ra na ana, politician, mayor baron, kapitan ba, o gobernador, o congressman, na man ginay managan, 3 ka buok, 4 ka buok, tanawa na silaghain ang duol-duol, butangig percentage sigon sa imong nahibawan ang duol-duol ni Hesus. Ug mao nay suportahi, mao nay ituboy, kay basig paduong na siya motubo. Pero katong layo, ayaw lang sa tug unaha og pili. Kinsa may duol-duol nga mahigugmas mga kabos, ana baron. Kinsay duol-duol ni Hesus sa pag-alagad sa mga kabos. Kinsay duol-duol ni Hesus sa tong usa sa paghatag na way limit. Kinsay duol-duol ni Hesus anang di gyud magpa-publicize sa ilang mga ngan kung maghimog project. Way mga project nya na ading naong niya. Kinsa may duol-duol ana, ning kakaring usa pa der mo publish sad ni pero murag
Kalima ra ko nakakita kaning usa ka 20 gyud. Ari kas kalima mo ingon kari-kari dol-dool rin ni Hesus. Ang karing usa pa din kausa ra gyud. Kari ari kas kausa. Ana ba? Sa mga pari, no, tanahon sa ninyo, kinsay dool-dool ni Hesus. Ana. Kaning nagwali, kadi ko ana. Assistant, kana. Wala na. Pangutanan sa Kristan, kinsay ilang tanahon nga dool-dool ni Hesus nga pari. Ang parish priest o ang assistant? Pangutanan ba sa Kristan? Unya ba? Nawa? Maingon, sunod, kana mga lektor, kana lay pangutan mga lektor, sister, brother, kinsay dool-dool ni Hesus aniro mga pari dinis Compostela, kining parish priest o assistant parish priest. Siya unsa may gauge nimo brad? Siya kanang mura kag kuyawan kung naana na siya. Maingon din mo, ay sure. Ay beka mo kano be. Kinsa may dool-dool para ninyo Ginoo. Nga kanang inigsulti ganahan kay mong mo tuo. Ang parish priest o ang assistant parish priest. Karon dire. Ay nalamog tingog ing nang secret. Kamusad ba? Ay mog tingog ing nalang secret. Nya mo nay sunda. Mo nay sunda. Basta ako gasigi kog baligya dinhi og raffle tickets. Gasigi kong pangimbitar ninyo nga mosuporta ta sa ato mga proyekto. Online parishioners og dinhi. Nagsulti sa ko ninyo, depending mo tuo mo, nga kung magsigi mo og palit og raffle tickets, premiuhan gid mo og duha ka premyo. Ang premyo gikas Ginoo nga 100-fold blessings, 100% kinanyang ihatag, og ang premyo gikan sa tao nga mao ang mga prizes sa atong raffle tickets nga posible sang dili ka pilian. Ana, no? Pero dili na question og ikay mapilian, mabunutan, maswertihan sa premyo nga tawhanon. Ang nindot kaayo ang imong pagkamanggihatagon nga maduol-duol gyud kas Ginoo, ihatag ang tanan. Higugmaa ang tanan, alagari ang tanan. Sige, ang mosunod ani, manindog ta. Mga igsoon, nagkatigom kita dinhi aron magdaig sa Ginoo ug mangayo sa iyang panabang. Malaumon kitang moingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, madasigong magsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga gitahasan sa pagpangulo, maalagarong mugiya sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, mahibalik na ngadto sa banay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nawad-ag kadasig tungod sa mga pag-antos ug sa mga balatian, magakaplag og kalig-on ug kahupayan diha kang Hesus nga nagmadaugon batok sa sala ug sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuhong mihalina makabaton sa ilang walay katapusang ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo duga ang among pangamuyo. Makagagahom og mahigugmaong amahan, dawata kining among pagampo, nagituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mugma, sa mabausan pusa. Kining panog, kining dino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasap mga niya, ihatag na kanamo, ulang itong mahal. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Waton uta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Alay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta may sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with spring. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Apan mahitabo ra ni kung mosunod gyud ta ni Kristo isip atong maestro sa iyang paghigugma sa tanan, pag-alagad sa tanan ug ang paghatag sa tanan.
Nya, salamat sa nanghatag nato padayon sa atong pagpamalit og raffle tickets. Hinumdumi ninyo kanunay nga para ni sa atong mga projects. Unsa may mga projects nato karon, ang nag-una ang atong bell tower, ongoing na. Nya, ang kaduha ang atong adoration chapel, ongoing na sad na, ug ang atong bag-ong CR diha ilalom sa bell tower. Nya, atong paningkamutan nga makabayad ta ana. Nya, ang ato dihang gawas kanang buta pumero, hazardous naman kay na, nakadawat na ta og pagtugot gikan sa atong LGU nga ato na siyang i-demolish kay hazard na gyud kayo. So ato niya na dihang sugda na mga few days from now siguro pag sugod og tangtang kanang mga atop hangtod na gyud. Ibili lang na natong 12 kahaligi kay ato nang himuon dihang Walk of Saints. Paputlan lang na nato. Nya mahimo na dihang sa ingon ana Walk of Apostles ba na or Alley of Apostles, depende lang kung sa ato hingahan diha. Salamat kayo ninyo ha. Nya padayon tang mamaligya sa atong mga tickets, raffle tickets, dili lang para makadaog, kung dili aron makapremyo gikas Ginoo og 100-fold og makatabang pagitas parokya og makapalambo niini. Ang atong mass wedding palihog og imbitar nanatay 101 ka mga couples nga na-registered as of yesterday. Niya kuha na lang 62 na lang ka slots kay 163 man atong kuan, 62 ka slots na lang. Niya karon na lang sa dingkutob nga May 31. So online parishioners o territorial parishioners pwede mo maka-apply aning atong mass wedding. Anha lamos opisina Monday to Sunday na ata dihay open sa pagpanawat. Hangtod moabot na taog 163. Ugma magsugod na ang atong Flores de Mayo, andam-andamang inyong mga children paari adiri simbahan alas 3:30 sa hapon anhi ang catechesis Monday to Friday. Unya ang atong Flores matag alas 6 sa gabi nga misa Monday to Saturday, nya sa Domingo alas 3. Atong yampo ang atong mga katekista nga mga voluntaryo, labi na ang atong PYCC nga mo'y naglihok anig maayo ang atong mga parish catechists nga unta magkapalambo ni o makapanindot ni silang kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At ugnayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba